Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, ikaw ang dahilan. Kung di ikaw lagi. Mary! Butaan na gini mo ay. Nanilig magkarya. Isugo kang ma'am. Wabay ay, Kaya, manong nanilig magkarya. ugaw kayo. Mau gini akong biliban ni mo ba yoy? Di na ka kinanglan pa nga suguon da. Buliyo ka kagimuha. Aw, oo. Mao gid gipangita sa akong lola. Oh. Kana ganing lalaki nga buutan? Nasa ato ba si Ri ang gipangita sa mong lula? Inay mong lula nga regard si Ri. Wag mo yung mga lingaw sa. May pagtabangan ko ninyo sa kong kibuhat. Aron, ilikabot yung maamling piyo na. Nakabantay kang Lisa. Gano'n man ba? Magsigil lang yung sagtutok ni mo sa. Nakabantay sa bitakuan na ba? Klaro kayo nga naibog na siya ni mo ba? Ha? Uy, sobo na eh. Butbukod sa kada. Klaro lagi kayo ba? Ako pa ni mo no? Di mo nang panguyaban sa Lisa. Unsa ka naman? Akong tumano ng itambag sa kong amigo. Nga akong panguyabang si Liza. Suwayan ako. Basta hindi, akong sugton. Hi, Liza. Mupauli ka? Oray, nga naman. Pwede na ka ihatod? Pwede kayo. Oh, iba mo ka kung ihatod. Ngano na hunong man ta? Nalang ko yung importanteng toyo ni mo, Liz. Unsa man na? Unya, ikaw masuko. Aw, di man ka na binuang. Aw, dili, uy. Unsa man di mong tuyo na ako, ha? I love you, Liza. Oh, Ray, May chance ka ko ni mo. paningan di ka nga... Nga na, ah. Tibaod ka, Liza. Hulagi. Sao na pa mo kung ganahan ni mo, good. Oh? Unsab na ganahan man ako. Buotan man, good ka. Nya, mulihok ra kag imo. Di na ka kinahanglan sugoon ni mama. Mo ba? Unya, wib na ta? Ore, ako na kag gisugot. Salamat, Lika. Oh, huy! Huy, ayaw panggaktos diyo. Ikini makakita na to. Ay, nalikay lang ko nga imo na isugot, Liza. I love you. I love you too, Ray. Giingnan to bitaw ka nga ibog kaya na sa Lisa ni mo? Lipay yun ko ba kay gisugot mong Liza. Oy, basig di ka magtarog sa eskwela ha? Huh? Basig, magsigil na lang niya magkuyog-kuyog ni Lisa. Aw, di sa naman itabo kayo eh. Kay, tapa mo ko yung mga pangandoy sa akong kinabuhi. Kana, yun. Dali alas panahon, Ray, no? Usa naman ka to, iso ka ginagauyab ta? Magid, Liza. O, pila na lang kasi man nga itong pabuton, mag-graduate na ta sa high school. Asa di ka mag-college, Ray? Aw, ako pa rin yung tanahon kung makaskwila ba ko sa college kay pobre ba mi. Ikaw, asa mo ka mag-college? Ay, binira tingali ko sa ato, eh. Ay, mayon tag makaskwila ko college eh. Ayaw lang magpakawa sa paglaom, Ray. Congrats, Ray! Congrats, Liza. Congrats atong tanan, kasmates! Ma, pa, umana na magiging sa high school. Muhangyot ako ninyo nga eskwela ko college. Murag lisod na, Ray, da. Kay pobre ba yata? Kung gusto ka yun nga mag-eskwela o college dong,
Nako'y kailan dos di pulog. At tulong pag-working. Sige pa. Muad ako dito. Nga sa ato pa. Magkalagyo na data ini. Oo. Sige lang, Ud. Kay para lang sa tong kaugmaon. Ayaw ba pangitaglain dito, Ray, ha? Di ka naman hitabo, Liza. Kay labay ka. Salamat, Ray. Amping dito, ha? Ikaw, sad. Amping din eh. Pabuta ba ko, ha? O, Ray. Magpaabot ka sa mong pagbalik. May kanya kay buot pa lang nahimo na itong amo. Mabinutan mo ko. Aron mahuman ko sa akong pagskwila. Hi! Oh. Ikaw na yung nag-working din eh? Oo. Ako rin si Sandra. Ikaw? Ray? Sige nga naman pa. Naaraman nga mo sa kilid. Mo ba? Friends na ta ha. O ba? Anong magsimag ano din eh? Ganahan ako makakita ni mo. Asa di ang imong amo? Hapon ba ito mauli, Ray? Maayo hinuon. Nga naman. Alam, magkastorya tag maayo ba? Pwede mangutan na? Oo. Unsa man na? Naan na kayo iyab? Oo. Tawa sa mo, Anya, asa may gwapa? Ako o ang imong uyab? Gwapa mo ka. O gwapa sa dang akong uyab. Masagot naman sad ko bisag na kayo iyab. Ha? Bahala og lain paminahon kay babae ko. Pero dili ko mauwaw nimo nga musulti na lovely ka. Sandra. Mao na Ray. Musugot ra ko nga magkauyab ta bisag naa kay uyab. Sandra. Ray, Nagkusmod ko nimo. tugod kay ganahan kaayo kanimo. Buhat ang gusto nimong puhaton ako. Dili di kapugnan. Sandra. Napakal na lang eh. Huwag ka pabitang maputang akong amo. Ray. May nahitabugin naman ni Sandra. Nakasa ako ni Liza. Re, Te? tagpalit ako dito isda. Kanang pilian ng labas, ha? Ote. Bahala na this isda eh. Pero sige lang. Labas man sa dinuho ni. Uli na ko. Dong, Te? ikaw man tong nag-working, no? Tapad sa bahay nilang Sandra? Ote. Dili ba, uyab ba mo ni Sandra? Kuan, te. Dong, ako pa nimo, no? Paglikay ng Sandra. Ha? Kay suko ra ba kaayong inahan ng Sandra? Kay dili siya ganahan nga makauyab og taga-bukid ang iyang anak. Unsa? Naunsa naman ka Ray. Mura lagi kagalikay na ako. Sandra, kalimti lang ko. Kumain mo. Ayaw na pa doon ako. Tayong paragod. Naunsa di ka? May nagsulti mo ko na ako nga. Dili gusto ang imong inahan nga makauyab kag taga-bukid. Maong, palayo na lang ako. Huwag ang nahitabo na to. Iwala to kalimtan. Sa sanudanan pa lang, naibaw mo ka, di ba? Na may iyab ko nga nagpaabot ako. Ug love tin ako si Liza. Love sa ka na ako, Ray. I'm sorry, Sandra. Mas love na ako si Liza kanimo. Ray! Bakit ba pag ikaw'y nakikita
Human sa mong panagsulti ni Sandra, naglikay na ko niya kay mas love na ako sila isa. So pagkakaroon, nagpadayon kaya ko sa kong pagskwela. Di nila lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN.